Ato yung bukid. Dito na sa balay. Dali makapul man ang ulog niya. Kisa deh. Dali ka makapul mo na. Hello mga kawatatapits niya, ganun day one and welcome back again to my vlog. And for today's video mga kawatatapits, mubalik na punta sa bukid ni Tatay Billy kay magkuha mi sa iyahang bagol nga gikuan ni nanay. Kay si nanay kay na magol no. So nag-uban mi ni Wana og ni nanay kay maadto ni sa bukid kay kuhaon na mo ang bagol, balik-balik lang. So ayan mga kawatatapis, good morning. Init kayo sa panahon mga kawatatap no. Ang dagandaga na si Wana marajud kaan. Gikan tingin sa bukid. Day, naikuan dra day. Unsa man na? Imong biyaan. Ano man? Ya, pero siya sa'yo deh. Araw, tungkin mo. Kabalo na kam sayo day. Sa pagsayaw.
Ay, bagong balay mga kawatatap. Balay ni Kuya Efoy. Hindi ta sa... Kung ikan na naman ng mangga. Iro man tatay bili. Ha? Yan ang ero. Gaan nga mo nga din na. Haladay. Hello mga kawatatap. Nanapod mi karon sa bukid mga kawatatap. Kinakuha mi sa bagol ni nanay. Nisaka na po mi aning bukid. Abala ko si Juana Maria. Nagikaon ginagkuan oh. Kailangan mag-iro dali ah. Ha! Shh! Ito rin yung sayag ka pa. Again, isn't it? Paligid ka dira aron. Tagot na tayo. Tay! Nausa tay kay kapay ko tay. Hubog na ko ani. Nagbuhat na po siya bago nga payag mga kawatatap. Hala. Muna iyang daan. Mag-una. Anak muna. Wow, buto-buto
Ang buto-buto man. Okay nga. Kang nagbuto-buto yung heart day? Ambot lang anang. Aba. Buto ko. Tara. So ayun mga kawatatap, masaka kami dito asa. Bagong payag ang gibot ni tatay. Bantay lang mo rin na. Sig bukid pa nagkapaghabal mo mga iruan mo. Kabigaon dyan. Naman day hak-hak dari na yun. May hak-hak ba? Atan siya hak-hak mga kawatatap. Tarang bagong balay. Bagong payag ni tatay. Yung mga iro kawatatapon ng hinabalay. Nabalay yun ni bagong payag ni tatay. Daw sa mong heart day? Ah. Lagi ka tay. Pababaw na po lagi ka dre. Adiri ko kay buhay pato diri. Diha ko ka ano ko pato. Pabor jud kay kaligid. Bare kay bantang. Bantang sulagan. Na amo tanita sa mga gitanong mo. Kapoy na ako dinalong tubig. Ah tay? Ako di makan ang turo. Ay kane? Namatay naman gani na. Iba po gid patay na. Kapoy na ko. Dito ra ko magkando sa tubig sa balon na ko. Dali ko ana. Nagmagtuwa na. Indonesia. Hinay ni mo May barko mga kawatatap. Doa ka sa do. May barko na raw. Dagan. Muron ka oy. Narang barko mga kawatatap. Amot asa na siya padulong. Dako kayo. Barko
Na ay barko. Nawa na. Kusog kay siyang dagan. Okay, tayo yan guys. Nakarga man po na siya sa kuha siguro. Bata ah. Ha? Ano ba? Benar naman ito. Nanay niya, pero pag tuloy ito na. Bye-bye. Ito na. Basta mahaw. Yes, ba? Ingat ba? Kuan? Ko ah. Kanang yang inahangin ko ang abot. Yan. Yan madaan. Nawa ba day? Anay! Ano yan kung bisita nagmanguong tayo? Hello. Nahilos na. Hello. Ang sama ng dughan. Ang buto-buto. Dabay na lang. Lilia. Namatay man. Manglugsong na may kawatatap. La. Nay! Tabangin ko, Nay! Ay, magkuha pas na ito. Pagdali na, pagdali. Paghinay lang ba? Pagdali. Hinay lang, hinay. Diha naman na. Sige. Na may tanggal. Kabalo, malagi ka, oh. Sigdagan guys, ah. Gayati. So ayan mga kawatatap, maulit na mi kay aray gipa ako amigas. Gipa ako utitod mga kawatatap. Maulit na mi. Akong gar sa mga kawatatap kay bagol ni nanay. Kay namagol man siya. Bukid ba ito bila bre. Uy. Bye bye bye.